Dili tanang problema against nimo. Actually naay mga problema sa atong kinabuhi nga gitugot gyud sa Ginoo para tudluan ka, para i-mold ka, para dadon ka sa another level o mas taas nga level sa imong nahimutangan karon. So naay mga problems or challenges sa imong life nga actually para mutabang yun nimo. No timan ilang ni nga mga principles aron kay balukaon saon pag-deal ang mga challenges sa imong life o instead nga makadaot nimo ni makatabang noon nimo. Muna imong buhaton. Number 1, change your perspective. Usba imong hunahuna. Ang problema actually mag-start sa atong hunahuna. Kung puro ta negative, puro ta kahadlok, puro ta pagduha-duha, mao ginay kasagaran sinugdanan sa problema. Usaba imong perspective, walay plano nga dautan ang Ginoo nimo. Tanang gitugot niya sa imong life para ni pagtabang actually nimo. Bisan pagdisiplinaon ka sa Ginoo para man gihapon na nimo. So usba gyud imong perspective, ayaw paghunahuna nga ang gitugot sa Ginoo nimo makadaot nimo. Hunahunaan noon nga verse sa Romans chapter 8 verse 28 ingon ang Bible nga tanang nahitabo sa imong kinabuhi naa ginay good nga result, naa nay good nga intention gikan sa Ginoo. So usba imong hunahuna nga tanang nahitabo karon nga problema o challenges sa imong life na ay maayo gyud nga katuyuan ng Ginoo ana. Ug one day imong ma-discover na siya kung nakailig-on nga principle sa pag-atubang sa mga challenges. Number 2, trust in God's plan. Hinumdumi ang overall general nga plano sa Ginoo nimo. Dili in taon intention sa Ginoo nga pasakitan lang ka. Gitugot lang na sa Ginoo tungod kay para magkat-on ka o mubangon ka and then mo proceed ka sa plano sa Ginoo para nimo. Hinumdumi ang Jeremiah 29:11 nga ingon ang Ginoo na siya'y maayo nga plano para nimo. Pero di man guna pasabot nga maayo din ang mahitabo. Tungod kay mo take pa nag-process and then hinay-hinay nimo makit-an ang maayo niya nga plano para nimo. Usay gani mo agi pag mga failures, mga mistakes, part gid ang failures, mga mistakes sa atong life tungod kay dili man ta perfect. So every time we commit mistake, every time we fail, mubangon ta nga nay bag-o na nga learning sa atong mga failures. Kay kung dili man gud ka ma-fail, dili man ka magkat-on. Na ay mga butang nga makatunan pinaagi lang sa mga failures nato. So ayaw ka discourage kung na-fail ka, bangon. Wala pa na human ang Ginoo nimo. Napa siya'y purpose sa imuhang kinabuhi. Next, strengthen your faith through adversity. Hinumdumi gyud once na gani mga adversities, mga challenges sa imong life, opportunity na nga malig-on ang imong faith. Gamita na nga mga hagdanan nga malig-on ka sa imong kinabuhi. Himo ang challenge na. Kaya ang mga challenges sa imong life, di man niyo matest kung asa na kadapit nga level. Baby pa ba ka or mature na ka? Kaya kasagarang mga immature nga mga believers, dali kay mo atras sa ilahang mga challenges. Dali kay mo hunong sa ilahang goal. So ayaw ka discourage mo anong stepping stone ng mga problem pag-develop sa imong faith o sa imong karakter. And the next, focus on eternal perspective. Hinumdumiha nga pobre na nga matay ang mga apostles. Wala sila yung mga na-acquire nga mga material wealth. Pero nga nung excited o kontento sila tungod kay nag-focus sila sa mga eternal nga mga rewards. Isa ka butang nga mag-encourage gud nimo, ayaw gyud hunahuna nga mga material nga blessing mao'y sukdanan sa tinuod nga blessing. Nasa imong heart ang tinuod nga blessing, and one day kanang mga butang nga nakatuna nimo sa imong heart na nakatumbas nga mga eternal rewards. Katong mga butang nga sa taas ang dapat focus sa nimo og maayo. Again, ang mga problema, mga challenges sa imong life dili gid actually ni pagguba nimo, kundi pag-form, pag-develop, pag-lig-on ni nimo. Upuhon ma-amaze ka sa imong naabtan nga dili ka katuo nga pinaagi sa mga problema na limo kang lig-on ug nahimo kang successful beyond pa sa imong expectation.